Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Ani anak kita sa ikanapulog upat nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Si Kristo nagpili og mga tawo nga mahimong kabahin sa iyang misyon dinhi sa kalibutan, ang pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa tanan. Gitudloan niya sila sa tanang Diosnong pagtulon-an o gipadala sa nagkalaing-laing dapit aron ipaambit ang ilang nakatunan. Sa atong ebanghelyo gipadala ni Jesus ang kapituag duha ka lalaki sa tinagorha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa-tagsa kalungsod og dapit nga iyang adtoan. Nahimo silang kabahin sa mga gisangunan sa Ginoo sa talagsaon og dakong responsibilidad sa pagsangyaw sa pagtulon-an sa Dios. Kining maong misyon nagpadayon sa atong simbahan karon. Dili lang ang mga kaparian o kamadrehan ang nakadawat sa maong tahas, kundili kitang tanan isip mga binunyagan. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia, atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors. Ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu, management and staff. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Sa kanino
Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, agig pagpangandam niining santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako og dako yamot, sa huna-huna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Amen.
Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesu Kristo imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan, palingkawasak kami sa sala, ug dada kami ngana sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buhog hariuban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Duyog sa kalipay sa Jerusalem, ug pagsadya tungod kaniya, kamong tanan nga nahigugma kaniya, duyugi ninyo siya sa kalipay. Kamong tanan nga nagbangutan tungod kaniya, aron kamo masuso ug mabusog sa iyang mapinanggaong dughan. Aron kamo muinom nga malipayon sa iyang daghang gatas. Kay nag-ingon ang Ginoo, pauswagon ko siya sama sa suba, ug padaghanon ko ang bahandi sa kanasuran, sama sa nagbaha nga sapa. Ug magsuso ka, kuguson kaniya diha sa iyang batang, ug ugay-ugayon diha sa iyang sabakan. Ingon sa anak nga lipayon sa iyang inahan, lipayon ko usab kamo didto sa Jerusalem. Ini kakita ninyo niini, magmalipayon kamo, ug musanay kamo ingon sa balili. Masayran unya nga ang gahom sa Ginoo anaa sa iyang mga alagad. Ug pahamtangan niya sa iyang kasuko ang iyang mga kaaway. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Masinggita ang tibuok yuta ngadto sa Ginoo, uban sa kasadya. Pasingita ang tibuok yuta ngadto sa Ginoo, uban sa kasadya. Singgit kamo nga malipayon ngadto sa Dios, kanang tanan diha sa yuta. Awitig pagdayig ang hinaya sa iyang ngalan. Isangyaw ang iyang mahimayaong kadayganan. Ina ang Diyos, pagka nakalilisang sa imong mga binuhatan. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Ginoo, uban sa kasadya. Pasimbaha kanimo ang tibuok yuta, ug pawitag pagdayig kanimo. Paawitag pagdayig sa imong ngalan. Umari kamo ug tan-awa ang mga buhat sa Dios. Ang iyang makalilisang nga mga buhat diha sa katawhan. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Ginoo,
uban sa kasadya. Giusab niya ang dagat ngadto sa pagkamamala. Latas sa suba, naglabang sila nga nagtiniil. Busa magsadya kita, diha kaniya. Nagamando siya, pinaagi sa iyang gahom, hangtod sa kahangturan. Pasungita ang tibuok yuta, ngadto sa Ginoo, uban sa kasadya. Tamati karon kamong tanan nga nahadlok sa Dios. Samtang akong isaysay, unsa ang iyang nahimo kanako. Taygo ng Dios, nga wala mo balibad kanako. Sa akong pag-ampo, o sa iyahang kaluoy. Pasingita ang tibok yuta, ngadto sa Ginoo, uban sa kasadya. Gikan sa basahon ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Apan, alang kanako, magpasigarbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Hesukristo, kay pinaagi sa iyang krus, patay na ang kalibutan alang kanako, ug ako, patay na alang sa kalibutan. Dili hinungdanon kung ang usa ka tawo tinuli ba o dili. Ang hinungdanon mao nga siya bag-o nang binuhat. Alang ni atong nagsunod ni ining lagdaa, panghinauton ko nga ang kalinaw ug kaluoy mag-uban kanila ug sa tanang katawhan sa Dios. Sa katapusan, maghinaot ako nga wala na untay magsamok kanako. Kay ang mga ulat nga ania sa akong lawas, nagmatuod nga ulipon ako ni Jesus. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, mga igsuon, mag-uban unta kaninyong tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mana kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Humani ini gipili sa Ginoo ang laing kapituag duha ka lalaki. Gipadala sila sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsatag sa kalungsod ug dapit nga iyang adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan apan diyutay ra ang mga ngani. Busa, pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon
aron magpadala siyag dugang pang mamumuo nga muani niini. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lobo. Ayaw pagdala og puntil ni sudlanan sa limos, ni sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon, ang panagdait maania ni ining balaya. Kung didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaninya ang iyong yukbo sa pakigdait. Kung wala, bakwia ang inyong yukbo sa panagdait. Pabilin kamo ni adtong balaya, ug kaon ug inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayud nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kun moadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton ni adtong lungsura, ug sultihi ang mga tawo didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, ani anak kita karon sa ika-14 nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Niining Domingo ha, alang sa atong pamalandong, atong tubagon kining maong pangutana. Unsaon man gyud nato nga ang atong pagkamalipayon gumikan gayud sa Dios. Because ang atong mga pagbasa adunay kalambigitan sa kalipay. Ug sayod namang gyud nga ang kalipay nga tunhay sa Dios ra gyud na nato makuha. Tulo ka mga punto mga igsoon. Una sa tanan, God should always be our priority. Priority gyud nato ang Ginoo. Maubaya ang mensahe sa atong unang pagbasa ug sa atong salmo responsoryo. Diin kita naggipahinumduman nga ang kalipay sa Dios ra gyud na siya mugikan. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, unsa man gyud ang atong priority sa atong kinabuhi karong mga panahon na. Naabayay mga panahon nga usahay bisag tuod conscious ta or aware ta nga ang Ginoo mao una natong unahon apan usahay mangitngitan ta sa mga butang nga kalibutanon. Mas atong gipalabi ang atong mga worries, mas atong gipalabi ang atong mga kaguol, mas atong gipalabi ang atong mga kasubo o ang atong mga kalagot baka. Mao na usahay dili na ta makamatngon nga kinahanglan di ay nato i-prioritize ang Ginoo. Di ba niingon sa usa ka saysay sa mga ebanghelyo, seek first the kingdom of God, no? Pangitao sa ang Ginoo, and then the rest will be added unto you. So mao na ang unang punto mga igsoon. Ikaduhang punto mao kini. Accept that there is pain and embrace pain and sufferings. Maubaya to ang mensahe sa atong ikaduhang pagbasa. Gipahinumduman ta nga we bear the marks of the wounds of Christ. Kay ultimo, ang atong Ginoong Hesukristo, siya mismo miagi og kalisod, miagi og mga kasakit. Wa niya kini wag tanga. Hinunua, he embraced pain and suffering. Kay kung sige taglikay sa mga kasakit, sige taglikay sa mga suffering, sa mga challenges, di gyud ta malipay. Kaya ang atong kinabuhi will only spend our whole life avoiding all these pains. And if we just avoid, ang mahitabuan na, di gyud ta magpakabuhi ani. Wa gyud tay hinungdan, wa gyud tay dag-anan, kay sige ra man taglikay-likay sa atong panaw. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, importante that we also embrace pains and sufferings in our lives because whether we like it or not, di gyud na nato malikayan. No, there are of course unnecessary pains that we can avoid. Pero sayod ta nga sa kinabuhi, adunay mga kasakit, adunay mga kalisod nga dili gyud na nato siya ma-avoid. Mauna nga atong dawaton, we bear our pains patiently and unite our pains and sufferings with the sacrifice of our Lord.
After all, ang tinuod nga nahigugma, andamang pod nga mo sakripisyo sa iyang kaugalingon, alang sa mga tao nga iyang gihigugma, alang usab sa iyang pagpangalagad ngadto sa Dios. Ikatulo og katapusang punto mga igsoon ko diha ni Kristo. Sa atong ebanghelyo, gipadala ang mga tinun-an og tinagurha, no? 72 of them by pairs. Gipadala siya sa atong Ginoong Hesukristo. Aduna nay rason ngano? Kaya ang atong Ginoong Hesukristo siya mismo kahibalo nga dili ta angay mag-inusara ni ining kinabuhia. Sa pagpangalagad, no? Naatay gitawag natong partners, naatay mga kagrupo, aduna tay mga tao nga naa sa atong pamilya, sa atong trabahoan, mga higala nga andam nga muunong kanato. Kay kaybaw man sa Dios ang Ginoo nga dili na nato makaya nga kita-kita lang. So kung ginahantang magmalipayon, no, do not ever, no, lose the privilege nga ang ubang tao dili makatabang nimo. Kung kinahanglan ka nga mangayog tabang, bahalag usahay ulaw, pangayog tabang, pangayog tambag. Kay nganuman, wata kaybaw, ang tubag sa pangutana nimo ngadto sa Ginoo, maudi ay ang tao nga iyang ipadala isip instrumento nganha kanimo. So kining tulo nga mga punto mga igsoon, how do we become truly happy under God's grace? Pinakauna, no? Acknowledge and of course prioritize God above all else. Ikaduha, embrace your pains and sufferings. Ug ikatulo, no? Ayaw kalimti nga naa kay kauban sa imong panaw, ilabi na sa imong pagpangalagad ug wala ka mag-inusara. Sa atong pagpadayon niining atong santos nga misa atol sa ika-14 nga Domingo sa ordinaryong panahon, ato karong hangyoon ang atong mahal nga Birhen sa pag-unong kanato. Siya mismo nahimong magmalipayon taliwala sa iyang mga kalisod tungod kay ang atong Ginoo nag-uban man pirmi kaniya ug siya usab naningkamot nga mopaduol ngadto sa Dios. Unta kitang tanan. Amen. Manindog ug ato karon bag-ohon ang atong pagtuo. Nagatuwa ko sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Masaligong sa kaluoy sa Dios, mudangop kita ngadto sa atong mahigugmaong Amahan dalang atong mga pag-ampo alang sa tanan nga nanginahanglan. Ug busa moingon kita, Ginoo dunggang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, padayon sa ilang pagsaksi sa gugma ni Kristo alang sa tanang katawhan. Mag-ampo kita. Nga sila nga nalambisog sa ilang pagtuo o gilutos tungod sa ilang pagtuo, malig-on pinaagi sa grasya sa Dios o makaangkon og bag-ong paglaom. Mag-ampo kita. Nga sila nga nakasinatig panaog-daog o pagpaghandlok, makaangkon o kalig-on sa hunang-huna o kalinaw sa kasing-kasing. Mag-ampo kita. Nga ang mga sinalikway, mga masakiton, ilabi na ang mga ikamatay nga balatian, makaila o makasinati sa panghupay o pag-alima sa Ginoo. Mag-ampo kita.
Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga hangalandong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Nga ang tanang nangamatay makadayo na didto sa langitong gingharian diin wala na'y kalisdanan ug pangpanglutos hinuon manghimpit diha kanila ang grasya sa Dios. Magampo kita. Mapuangurong Dios, dunggang among mga pag-ampo ug itugot nga mas mahaduol kami nganha kanimo matag adlaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsoon, pagampo kamo nga ang ako ginyong sakripisyo, dawaton unta sa amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa iyang mga alam sa pagdayeg pagmamaya sa iyang alan, alam sa sarat ng tibok niyang santos sa simbahan. O Ginoo, kiningasa nga giala dalang sa imaya sa imong alan, maglimpyon ta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nga na sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhayog makagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunayog sa tanang dapit, pinaagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatawo gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus, ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, ug sa iyang pagabanhaw,
Mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo, hangtod sa kahangturan, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mga espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawat kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iya mga tinunan ug miingon. Dawat kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagod tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo. Ugalang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan ni ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban Leon among papa ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, biha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan, ginamit ang mga pulong sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayo mo kaming luwason sa tanang dawtan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ng Jesucristo among manunubos.
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi la pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sa unay. Peace. Kini mo ang kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Jesus,
Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdayeg kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi ning Eucharistia. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buyo gari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon kang Reverend Father Andre Ventanilla. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors, Santo Rosario Youth, gikan sa Santo Rosario Parish, Cebu City. Sa atong choir, Kanta Sugbo. Og sa atong prayer group, World Apostolate of Fatima, Gethsemane Parish, Kasuntingan Chapter, Mandawi City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors, sa ila o sa inyong kamanggihatagon o makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings, agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number, ug ang GCash number. Daghang kaayong salamat, God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa Diyos ka
Plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House. You can find various prayer books, Guide for Hour of Adoration, novenas, devotionals, Lives of Saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Kiya sa Pagkumpisal, Ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. We, the Daughters of St. Paul, are missionary sisters dedicated to proclaiming the gospel through the communications media. We are present in all the continents of the world, uniting our efforts in mind, will, and heart in synodality with the Church through the Pauline Media Centers, radio and internet channels, and Pauline's Institute of Communication in Asia. Connect with us at www.paulines.ph or email at vocfsp@paulines.ph or FB Paulines Vocation PH.